Atina. April. Isa na to? April 15. 15. Ay, pahadlok, uy. Unya. Ikaw, Atina. Labing ka. Unya. Nakay kompetensya. Naraon. Basta kani-gani na ibaglis. Nakay kompetensya. O mamimik ka. Bang, patay ka niya. Pero ang pulas din kay tawara ka. Basta dura. Gastador ka, di kadalo. Okay lang, awas ang imuhang mga pagbilis. Di ka daw. Kung ikaw masuko, mo. Pero, ay, good luck. Good luck, Atina, kay ko ang imong paningabuhi na ay sobra. Ako ka. Labi na jud ka, Atina, o maparisan ka og lalaki nga naagyo insaktong trabaho. Ang imong paningabuhi nagyo uminto. Magsakit ko lagi. Kung nanay anak mo, antos magyud ka kay para buo ang ato ang pamilya. Tama. Nay uminto sa mga kinabuhi. Niya. Ayaw pa ako kay ang imuhang weight na sa mga lalaki. Sa mga lalaki ang imuhang kuan, hina ka sa mga lalaki, ha? Kana bang dali ra ka ma-in love? Tama. Ayaw pa sobrai kanang dira sa 50. Ayaw pa sobrai kay maunay makaamong sa imuhang kalampusan sa imong pag-eskwela. Kani awareness. Mahinumduman to nimo akong giistorya nga na ang mga laki jud natural ra na nga maghangyo-hangyo. Ingna mga onya tag bus. Eskwela sa kita. Para hapsay ang atong kinabuhi, atong bata makakaog lami. Maayo kag paningabuhi basta maningkamot ka. Kay ang kalampusan nimo na as imong partner. Ay katlok. Ay tawra ka. Ampo. Mo nay hubad sa imong palad, ha, ug ikaw kuan pod ka. Selosa. Kuan ka, pugihan ka, ug basta gusto nimo magpugi ka. Ug di pud ka di. Tama. Natural na nga. Nadyo'y kausbawan sa imong kinabuhi. Na ikaw, kung nagpabadlong ka sa imong mama ron, ayaw. Kuan sa imong mama, paminaw, ha. Kay ang realization ana adto nas uwahian. Ing ana ra ba ka? Mao nay hubad sa imong palad ang kalampusan nas imong partner. Unya ikaduha ra ka. Pero kwartahan ka. Pero ug may mangadyo nimo ingon ka. Di ka makabalibad. Manay hubad sa imong palad. Na arita sa April 15. Ang April 15 may ka diris kay balo. May kas kay balo. Kanya mo dito nga mo
week sa gugma. Oh. Wala pa. Nakaman ko. Lakay po sa April 15 taas pagkakas ang kinabuhi. where? Nga maunito ka. Gusto dyo ka nga maunito ka. Nya, matinabangon sad ka sa iyong mga magpapa. Emosyonal baya ka. Kanang dali ra ka masakitan. Ayaw na, mag-practice dyan ka nga. Tig ako. Hindi ko masakitan dyan. Oh, April 15 ha. Hilom ra kag na kay mga plano. Nya, prank ka pud kang istorya. Sumana ang imahang mga pangako. Kaya naraba ka, masaad ka. Masaad ka, kinahanglan inugutom. Ay lang kabalakan. Pabuhi sa itong ginikanan, bagay. Kamot ka, makapalo ka, ang mga angan na itong kalitunan. Ikaw, maayo ka nga, mangitag, discarte sa imong kinabuhi. Kay daghan jud kag plano day sa imong kinabuhi nga ikahatag nimo sa imong ginikanan. Kay gusto man ka nga hapsay ang imong kinabuhi, kay gusto ka nga malipay ang imong mama pa. Maunay hubad sa imong natawhan ha. April 15. Puan Arisgada. Saan Arisgada? Arisgada o mangita jud paagi nga maka kwarta. Mangitag paagi nga mo asinso sa kinabuhi. Kaning kamot kay ana agyoy kausbawan mo. Kay once nga mulapas ni siya mga asinso sa kinabuhi. Mo nay hubad sa imong natawhan at sina diha sa ato ini. Ay, Purok-Say San Miguel. Purok-Say San Miguel. Og daghang salamat ninyo Atina sa paghanhi sa Sitio Baka. Salamat. Ayo kahadlo. Ay. Taral ba na? Mga awareness na sa pagkinabuhi ba? Kaura man tulong. At least na. Hilom sa day. Apol. Hilom sa kay di ako na tuan.